Padre, unsa ko naman lang ni naturon? Nabuntis sa manjud ko sa tong kinawat-kawat nga buhat, oy. Sigurado jud nga masuko silang mamagpapaan eh. Ayaw ka bala ka. Pakatawhon na to ng bataa. O gisalig na to ang tanan sa tua sa ibabaw. Oy, bahala ka ni Andre. Ay, jud ko ninyo giamong. Kay Igo, naginitawag ko nag-impyo sa pagtingin diri sa ibabaw. Hayo! Unsa imo? Naamoy bugas dirite? Wa! Naamoy tinapa? Wapod! Unsa ra man day baligyan ninyo din he? Ice truck yun! Ay sara di ay! Wala ka kabasa ng ice for sale? O niya, ngano nangutana pa magagunsa ako? Nakuha jud na ko problema ba yoy? Mahimo babay? Ayaw pag yunana nga imo harang problema. Kay sukad nga nagkaamigo ta, ang imong problema, ako na sad nga problema. Tuod, unsa may problema? Nabuntis sa lagi si Simabay. Ha? O gaya nga akong problema o ang imong problema o saraman, aw, kitang duha jud ang mga mahan.